Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Wala nailain gawas kanimo Jesus. Ikaw ang akong hari, ang akong Ginoo, Dios kaning kasing-kasing ko. Ikaw ang tinguha, ikaw ang akong pangandot, ikaw ang kalipay ug ang katagbawan, paglaom kaning kinabuhi ko. Ako kung asa ka mo adto, mukuyog ko kanimo. Tuloy ko pagpaminaw kanimo, sulti ko Ginoo. Ikaw ang tinguha, ikaw ang akong pangandot, ikaw ang kalipay ug ang katagbawan, paglaom kaning kinabuhi ko. Ako kung asa ka mo adto, mukuyog ko kanimo. Tuloy ko pagpaminaw kanimo, sulti ko Ginoo. Ako
Maayong buntag sa tanan nga naminaw karon og mapasalamaton ako sa atong Ginoo sa lain na usab nga higayon nga iyang gitugot kanato alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan ug salamat usab sa inyong paggahin og hamubo nga oras uban kanako. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Alang sa atong pagtuon karon, aniya kita sa Ebanghelyo ni Lucas, kapitulo 19, versikulo 28 ngadto sa versikulo 40. Luke chapter 19, verses 28 to 40. Unsaon man nato pag abi-abi si Ginoong Hesus sa atong mga kinabuhi. Unsaon man nimo, unsaon man nako pag ila sa presensya ni Ginoong Hesus sa imo ug akong kinabuhi. Kasagaran kanato karon sa atong panahon sukad sa pagkamugna sa teknolohiya sama sa cellphone ug internet ug nga nagkabarato pod ang internet or data connections nga ang mga tao na busy sa pagpaningkamot nga makanegosyo og makakwarta bisan na og dili sila panington, di ba? Dili na mumata sa sayong kabuntagon aron nga dili ma-late sa trabaho. Pinagi sa pag-vlog-vlog, ang uban nakakwarta pod. Pinagi sa pagpaninda online, nakasapi sila bisan na naalang sila sa balay. Pwera sa uban nga mga badlungon, naadyoy mga badlungon kay nahimo sila nga mga limbungan, nahimo sila mga scammers. Pipila lang kini sa mga aktibidades nga mahimo sa tao pinaagi sa internet. Apan kining pamaagi gamit ang teknolohiya nakapawani ug nakapahilayo kini sa kadaghanan gikan sa Ginoo. Nahilayo gikan sa presensya sa Dios. Tungod kay ang ilang cellphone maoy ilang kanunay nga gimonitor adlaw ug gabi. Gibantayan nila bisan sa tungang gabi ug ang uban wala na sila tulog-tulog. Ug tungod niini nga kini nga kahimtang napasagdan nila ang ilang relasyon ngadto sa Ginoo ug tungod niini mas gi-welcome nila ang ilang mga kliyente ug mga suki ug ang ilang mga halin sa online nga kalihukan. Ang Ginoo ug ang iyang presensya dili na welcome. Gipadapli na lang kay unya na kuno ug nga mas importante kaadyo ang mga negosyo kay lagi kuno ug dili nila mabantayan ang ilang cellphone, sayang kuno ang maong buyer ug ang halin. Mao kini ang bag-ong litag ni Satanas karon ug nga nagmalampuson si Satanas din hingdapita sa pagpahilayo kanato gikan sa presensya sa Ginoo. Ug alang sa uban nga nakabaton og mga maayong relasyon sa atong Ginoo, wala sila mapakyas sa paghatag og panahon alang sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi taliwala sa ilang pagka-busy sa ilang schedules. Nagpabilin sila nga responsable. Aduna usab mga tao nga unya na sila makigsandurot umutawag sa Ginoo kung naa na sila gikinahanglan o sa panginahanglan o sa panahon nga may problema na sila o masakit o kamatadyon na. Dako ka na nga insulto. Igsuon ko gigala, dako ka na insulto at tubangan sa atong Ginoo. Unsa man ang imong bation. Kung kamustahon lang ka sa imong pamilya kung naa sila kinahanglan gikan nimo. Unya, sa paguli nimo gikan sa halayong dapit, pagkasadya nila nga mosugat ug moabi-abi nimo tungod kay naglaom sila nga daghan ka og dala nga sapi o pasalubong. Apan sa kadugayon na sa imong pagpuyo, muhupay pod kay nahurot naman ang imong sapi ug nga gusto na nila nga mularga ka og balik kay wala na pod gipangaon, di ba? Dinhi sa atong pagtuon sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 19 bersikulo 28 ngadto sa 40, atong mabasa dinhi ang sugilanon sa mga tao og ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga nagkalipay nga misugat og miabi-abi ni Ginoong Hesus sa dalan padulong sa syudad sa Jerusalem. Ug dako ang ilang paglaom nga si Ginoong Hesus ang ilang bag-ong hari nga mutumpag sa kagamhanan sa mga Romano nga misakop og nagpaulipon nila.
Kining higayon sa pag-abot ni Ginoong Hesus dito sa Jerusalem, mao na kini ang higayon sa katapusan sa iyang mga adlaw. Katapusan na kini sa iyang ministeryo ug sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Bisan sa wala pa makasulod si Ginoong Hesus sa syudad sa Jerusalem, nasayod na siya nga daan kung unsa ang iyang dangatan sa iyang kinabuhi dito sulod sa Jerusalem. Ang mga tinunan ni Ginoong Hesus nakabati na sila. Mahitungod niini kay gisultian naman silang daan ni Ginoong Hesus, apan wala sila makasabot. Wala sila masayod nga arestuhon di ay si Ginoong Hesus sa Jerusalem ug nga kasuhan siya, ilansang siya, ilubong siya ug nga mabanhaw usab human sa tulo ka adlaw. Apan sa wala pa si Ginoong Hesus ug ang iyang mga tinunan makaabot sa syudad sa Jerusalem gikan sa dapit sa Galilea, sa gihapon nagpadayon sa pagpanudlo si Ginoong Hesus ngadto sa mga tawo nga nagsunod-sunod niya ug nga namuhat usab siya sa mga milagro, pinaagi sa pagpangayo sa mga masakiton sa bisan asa nga dapit nga ilang naagian ug dinhi nga higayuna sa ilang paglangyaw sa makatulo usab nga higayon nga nagsulti si Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinunan nga patyon siya apan mabanhaw usab. Again, wala ka na mosangtop sa ilang alimpatakan. Apan ang mga tinunan ni Ginoong Hesus naningkamot pud sila nga ilang masabtan. Ang mga gipamulong ni Ginoong Hesus sumala og base sa mga panagna gikan dito sa daang tugon. Ug sa samang paagi medyo nakita nila ang mga ilhanan nga si Ginoong Hesus Jodi ay ang maong Mesiyas nga gisaad dito sa daang tugon nga dugay nang gihulat sa mga Hudyo sukad sa pagkapukan sa gingharian ni Haring David. So, samtang nagpadayon si Ginoong Hesus sa paglangyaw, kauban sa mga tinunan padulong sa Jerusalem ug nga nakaabot ra jud sila sa bukid nga ginganlan og bukid sa Olivo. Matud pa dito sa daang tugon ni Propeta Sekaraya sa Kapitulo 14, versikulo 4 ug versikulo 9 nga kining bukid sa Olibo dinhing dapita sa kinatibukan sa panahon nga ang Ginoo o si Jehova maghari ibabaw og sa tibuok kalibutan ug niadtong adlaw usara ang iyang ngalan. Ug samtang nakaabot sila sa bukid sa Olivo, nag-ingon ang versikulo 29 sa Lucas Kapitulo 19, nag-ingon dito, og nahitabo nga sa nagkahadol siya sa Bethphage og sa Betania, sa bukid nga ginganlan og bukid sa mga Olibos, gisugo niya ang duha sa mga tinunan. Versikulo 30. Nga nagaingon, umadto kamo sa lungsod nga anaa sa inyong atubangan, diin sa inyong pagsulod, hikit-an ninyo ang usa ka nati sa asno nga gihigot nga wala pagayod makabay-i og tao, hubara og dad-a dinhi siya. Wala kita mahibalo kung kinsa kining duha ka disipulo nga gisugo ni Ginoong Hesus sa pagkuha sa nating asno. Apan kining duha ka disipulo nahimo silang ahinti ug kabahin sa pag-andam sa malipayon ug halangdon nga pag-abot ni Ginoong Hesus sa syudad dito sa syudad sa Jerusalem. Ug ang pagpili ni Ginoong Hesus sa nating asno aron nga iyang sakyan sa pagsulod sa Jerusalem, nagbutyag ug nagpatuman kini sa panagna ni Propeta Secarias mahitungod sa usa ka hari nga madaugon nga moabot sa Jerusalem. Ingon dito sa libro ni Secarias sa Kapitulo 9, versikulo 9, nag-ingon dito, pagmaya sa hilabihan o yamot o anak nga babae sa Sion, pagsinggit o anak nga babae sa Jerusalem. Ania karon ang imong hari nagaanhi kanimo. Siya matarong man ug adunay kaluwasan, mapaubsanon og nagakabayo sa asno, bisan sa usa ka nati sa asno. Alang sa mga katawhan nga misugat og miabi-abi ni Ginoong Hesus sa Jerusalem, dako jud ang ilang pagtuo nga si Ginoong Hesus ang Mesiyas
ug ilang bag-ong hari nga mupahawa sa mga Romano nga misakop ug nagpaantos nila. Kini nga kahimtang sa mga Hudyo sama kini sa kahimtang nga kasagaran natong makita og masinati sa panahon sa eleksyon ba. Ug naaga ni mudagan sa pagka-presidente nga usa ka relihiyoso o Kristohanon baka kana nga kandidato sa politika, muingon ang uban nga iboto nato kining tawhana kay Dios nun kini siya. Aron nga maghari ang pagkamatarong sa atong nasod. O aron nga ayuhon sa Ginoo kini nga atong nasod, aron nga mawagtang na ang mga korupsyon sa atong nasod, di ba? It sounds familiar. Dayon, mga ampanya, apil ang mga kasimbahanan ng mga pastors, mga pari o mga obispo ug ang tanan nga mga Kristohanon, ilabi na kadto sila nga nakadawat og kwarta ba sa vote buying. Maupod ang nahitabo dinhi sa Jerusalem sa pagabot ni Ginoong Hesus nga malipayon ug madaugon, pero walay vote buying sa side ni Ginoong Hesus, okay? Ang mga eskriba o mga parsiyo o mga reliyosong pare, hinoon maoy nag-vote buying sa mga tao, pinagi sa paghatag nila og sapi ngadto sa mga tao nga ilang mga espiya batok kang Ginoong Hesus. Ang nakakutaw lamang og nakalibog sa panghuna-una sa mga tao, ilabi na sa mga parisiyo og mga relihiyosong pare nga numan nga asnuman kuno ang gisakyan ni Ginoong Hesus sa pagsulod sa Jerusalem ug hari man gani siya sa mga Hudyo, nganuman nga dili man kuno kabayo ang gisakyan, nganong nga wala man kuno mga hinagiban nga gipanghabak ang mga disipulo nga mikuyog ni Ginoong Hesus sa pagsulod sa syudad sa Jerusalem. Apan ang pagsakay ni Ginoong Hesus sa nating nga asno nagpasiog na kini kung unsa nga klase ang iyang pagkahari ug pagka-Mesiyas. Ang hari nga magsakay og kabayo nagpadayag kini nga usa ka hari nga manggugubat sa gyera. Isug ba hawd-hawron ang dagway. Ug ang hari nga magsakay og asno nagpadayag kini nga kalinaw ang iyang katuyuan. So, ang pagsulod ni Ginoong Hesus sa syudad sa Jerusalem nga nakasakay sa nating asno, nagpadayag nga siya ang Mesiyas, siya ang hari sa kalinaw ug gugma. Kini tinuod man jud ni ang mga politiko karon ug bisan na gani mga artista, dili sila makalakaw ug walay bodyguard nga armado nga naka-shades, di ba? Ug gawas nga nahimo silang mga hambugon, nahimo pa silang mga talawan ug tapulan ug dili pud sila mogamit og mga baratuhon nga sakyanan. Apan ang hari nga si Ginoong Hesus misulod nga nagmadaugon sa syudad sa Jerusalem nga nakasakay lamang sa usa ka nating asno, diha sa iyang pagka mapainubsanon, diha sa pagkawalay nahut, walay mga bodyguards nga armado og naka-shades. Misulod nga andam nga muantos ug andam nga mamatay aron sa pagtuman sa mando ug sugo sa Dios Amahan nga mao ang paghalad sa kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Alang sa pagabot ni Ginoong Hesus nga hari dito sa syudad sa Jerusalem sakay sa nating asno, nakasabot ba kahapod ang mga tao? Apan, nakasabot man sila o wala, makasabot, sa gihapon, malipayon sila nga gipang-itsa nila o gipang muklad nila ang ilang mga sapot o mga kupo o ang mga dahon sa dalan nga agian ni Ginoong Hesus. Og kini klase sa pag-welcome nila ni Ginoong Hesus, nahisama kini sa gibuhat sa ilang mga kagikanan ug mga katigulangan kaniadto sa daang tugon sa dihang si Jehu nahimong hari sa Israel. Ato ka na mabasa sa libro sa Ikadawahang Hari kapitulo 9 bersikulo 13 nga nagingon unya sila na nagdali og na nagkuha og tagsa-tagsa ka tawo sa iyang saput og gibutang kini sa ilalom kaniya sa kinatumyan sa hagdanan og gipatunog ang trumpeta nga nagaingon si Jehu maoy hari. Ug alang sa pag-abi-abi, ang mga tinunan ni Ginoong Hesus, may gamit sila sa common nga pag-abi-abi alang sa mga halangdon nga mga tao nga kanang mobisita ba sa syudad sa Jerusalem. Sa daang tugon, mao kini ang ilang gamiton nga pinulungan alang sa pag-abi-abi sa pag-abi-abi sa mga bisita. Ato ko na mabasa sa libro sa Salmo 118 bersikulo 26 nga nagaingon bulahan siya o mao kini ang pinulungan nila sa pag-abi-abi, okay?
Okay? Nagaingon, bulahan siya nga moanhi sa ngalan ni Jehova. Gikan sa balay ni Jehova kami na nagdaig kanimo. Apan dinhi sa tong teksto sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 38, mao kini ang gisulti sa tibok nga panon sa mga tinunan alang sa pag-abi-abi kang Ginoong Hesus dito sa Jerusalem. Nagaingon dito, bulahan ang hari nga nagaanhi sa ngalan ni Ginoo. Pakigdait sa langit ug himaya sa kahitasan. Og kini nga mga pulong sa pag-abi-abi kang Ginoong Hesus nga gigamit sa mga tao, po parehas usab kini sa mga pulong nga gigamit sa panon sa mga manulunda sa pagkatao ni Ginoong Hesus, di ba? Dito sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 14 nagaingon dito mga manulunda, himaya sa Dios sa kahitasan ug sa yuta pakigdait sa taliwala sa mga tao nga iyang gikahimutan. So atong mahulagway nga nining higayuna ang panon sa mga tinunan ni Ginoong Hesus nagkalipay jud nga miabi-abi niya sa iyang pagsulod sa syudad sa Jerusalem ug uban kanila wala makasabot sa panghitabo. Ang uban usab nagtuod jud nga si Ginoong Hesus mao ang bag-ong hari ug Mesiyas nga motumpag sa kagamhanan sa mga Romano. Apan nakasabot o wala sila makasabot, nalibog o wala sila malibog, basta kay nagmaya ang kadaghanan ang tibok panon sa iyang mga tinunan diha sa pag-abi-abi sa pagsulod ni Ginoong Hesus sa Jerusalem ug nga gidaig nila ang Ginoo sa tibok nilang kasing-kasing ug tibok nilang mga tingog ug sa buhat ug tungod sa alibugjaw sa mga singgit ug sa mga pagdaig sa mga tao alang sa mga eskriba ug mga pariseo ug mga relihiyosong pare, gusto nila nga pahilumon ni Ginoong Hesus ang mga tao. Wala gisulti ni Lucas kung ngano, pero basin siguro sa ilang kasina sa pagkailado ni Ginoong Hesus ug nga giabi-abi si Ginoong Hesus ingon nga hari ug kung unsa man gani ang ilang hinungdan sa pagreklamo basta kay wala sila makadawat sa mga pagdaig sa mga tinunan nga nadawat ni Ginoong Hesus. Ang bersikulo 39 nagingon, ug may uban sa mga pariseo sa tiliwala sa katawhan na nagingon kang kaniya kang Ginoong Hesus. Nagingon sila, magtutudlo, badlo nga ang imong mga tinunan. Bersikulo 40 nagingon, ug siya, si Ginoong Hesus, mitubag ug miingon kanila, ako nagaingon kaninyo nga kung sila managhilom, ang mga bato managsinggit. Kining tubag ni Ginoong Hesus dinhi sa bersikulo 40, dili nato kini angay nga sabton sa literal nga pagsabot, okay? Apan dito sa daang tugon sa libro sa Habakuk, naghulagway si Habakuk didto mahitungod sa mga bato nga maoy mo singgit aron sa pagbutyag ug sa pagkondinar sa mga Israelitas tungod sa ilang mga sala batok sa Dios. Habakuk kapitulo 2 bersikulo 11 nagiyon, kay ang mga bato mosinggit sa Dios gikan sa kuta ug ang sagbayan motubag ni ana gikan sa tigkahoy. Apan ang tubag ni Ginoong Hesus ngadto sa mga pariseo dinhi sa bersikulo 40 sa atong teksto, kabaliktaran kini sa Habakuk. Parang sampaw ba sa ilang mga naong kay nasuhito man lagi sila kini mga pariseo sa mga eskriba ba. Hanas kini sila sa daang tugon. So kabalo sila sa libro sa Habakuk. Ug mao nga gikutlo kini ni Ginoong Hesus ang Habakuk apan gibalik kini niya imbis nga pagbutyag sa sala ug pagkondenar sa mga tao, ang gisulti ni Ginoong Hesus ngadto sa mga pariseo agi og tubag, mao nga ingon siya, ug kung inyong pahilumon ng mga tao, ang mga bato hinuon ang mosinggit sa mga pagdayeg. Apan sa bisan unsa pa nga hinungdan og pangrason og reklamo sa tao o sa mga pariseo, si Ginoong Hesus takos sa tanang mga pagdaig og pagpasalamat tungod sa iyang pagsunod ug sa pagsugot ug pagtuman sa iyang katuyuan dinhi sa yuta. Nga si Ginoong Hesus mao ang atong Mesiyas, atong manluluwas sa tanan nga may kinabuhi. Siya ang hari ug Dios sa kalinaw ug gugma. May gusto kog higala. Unsa
unsa man ang imong nahalad alang sa Ginoo, unsa man ang imong naitsa sa dalan, unsa man ang imong nabuklad sa dalan aron nga kaagian ni Ginoong Hesus, ingon nga imong expression sa imong gugma, sa imong pagsimba o pagdaig sa tong Ginoong Hesus. Alang kanato magmakuli kitang muhatag sa mga mahalon nga gamit, di ba? Magmakuli kitang muhatag sa Ginoo kay naay gustong paliton unja human simba. Magmakuli kitang muhatag kay wala tay salig sa mga tao sa maong iglesia, pero kasaligan ba di ay pud ka sa mga panalangin sa Ginoo o imo ra pud nga gihakog o gihital. Gawas pa ni ana igsoon ko gigala, kinsa man ang imong giabi-abi sa imong kinabuhi karon, kinsa man ang imong halaran og gibuklaran sa imong sapot ug kupo sa dalan, kinsa man ang imong gihalaran sa imong oras ug panahon ug talento, kang kinsang presensya ang buhi diha sa imong kinabuhi karon. Basin og mas naggugol ka og taas nga panahon ug oras sa imong paboritong artista ug paboritong kandidato sa politika, apan ang Ginoo sa adlaw Semana Santa ra nimo mahinumduman, sa adlaw sa Paskura o adlaw sa imong pag-antos og kanhi trabaho nimo mahinumduman ang Ginoo. Hinaot nga makahinumdum kas Ginoo sa adlaw sa imong kamatayon, apan sorry na lang ha, kay wala lagi purgatorio sa balaang kasulatan sama sa usa ka tulisan dito sa cross kauban ni Ginoong Hesus. Maura to ang iyang last chance sa kapasayloanan sa iyang mga sala ug mao nga miingon si Ginoong Hesus sa usa ka tulisan, karon dayon magauban ka kanako sa paraiso. Wala si Ginoong Hesus maingon sa tulisan nga o sige magkita ra ta didto unya, pakigkitae ko aron dili ko makalimot nimo. Ug mao nga, ug mamatay ka, final na ang imong destinasyon. Dili na pwede mo hangyo og discount sa Ginoo human ka nga mamatay. Mao nga dili na ka pwede nga pangadjian pa, bakak ka na, pangsapi lang ka na nga pamaagi. Ang imong paghangyo sa kaluwasan available lang na samtang buhi ka pa dinhi. Ug mao nga ayaw na paglangan igsuon kog higala. Alagari ang Ginoo, dayga ang Dios, simbaha og halari si Hesus lamang karon na dayon samtang aduna pa panahon. Dalaygon ang ngalan sa tumbuhi nga Dios, magampo kita. Amahan namo nga langit nun, dalaygon ang imong ngalan Ginoong Hesukristo. Ang imong kabubuton mo ay matuman sa among mga kinabuhi. Apan naglaom kami nga dili kami mapakyas sa imong pagbalik aron sa pagkuha sa imong mga anak nga matinud-anon ug matinumanon sa imong mga sugo ug mando. Pasaylo kami sa among mga kalapasan ug salamat sa imong balaang espiritu nga andam nga muaga kanamo. Ug salamat sa imong gugma pinaagi sa paghalad sa imong kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo alang sa among kaluwasan ug kagawasan gikan sa gapos sa yawa. Ikaw ang among hari ug manuluwas nga takos tanan namong mga pagdayeg, pagsimba ug pasalamat. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kahangturan. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Oco Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag To tell
Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace.